Sa sige mo pag-scroll, sige mo bayad diya sa inyong load para naamoy mobile data, magtanaw ng mga katawanan nga mga video, mga sexy nga mga video. Ayaw usiki inyong kwarta sa sige og pa-load. May pay inyong i-follow dire sa akong Facebook kay makat-on pa mo sa kinabuhi. Kay ang kanang sige ninyong tanaw og katawa, pasiaw og mga sexy nga mga videos og mga comedy nga videos sa Facebook, wala na siya sense, wala na siya gamit. Kay di na ninyo ma-apply sa inyong tinuod nga realidad sa kinabuhi, nga unsa kalisod ang kinabuhi. Iguman nimo tanaw sa comedy, iguman nimo sa sexy nga mga videos o comedy nga videos o mga prank nga videos. Dili na nimo ma-apply sa imong kinabuhi. Unsaon nimo pag-survive para ang imong pamilya makakaon? Unsaon nimo pag-survive para mo success ka, para makahatag pagkag nindot nga future sa imong pamilya? Ang tao perting luya. Nga gamay-gamay ra kay iyang sweldo. Mura gani og kutob na lang kita diha. Ang atong gitrabaho kada adlaw, ang atong gibuhat kada adlaw, igo ra gyud sa kaon, baranan sa tubig ug sa kuryente. Control ra kita sa atong mga employer nga gamay kay taog sweldo. Di mo gusto nga mayon anak mo, paninguha gid mo sa inyong pag-eskwela, labi na estudyante ka karon, paninguha sa imong pag-eskwela, paninguha nga makagraduate ka, kay para makabuot ka sa imong trabaho, nga relax ra kayo, dako ang sweldo. Pero ikaw gani karon nga dili ka mag eskwela og tarong. Giuna nimo ang paguyab-uyab. Oo. Magpada ka karon sa imong feelings nga mao na ni akong forever Mr. Right o si Mrs. Sexy Right. So wala gyoy maayong padulngan ang imong kinabuhi kay ngano? Giuna man nimo ang uyab-uyab. Giuna nimo ang pakigrelasyon kaysa giuna nimo ang problema sa imong pamilya nga gusto unta kang mo mahuman og eskwela para makatabang ka sa imong ginikanan, makatabang ka sa imong mangmanghod pagpa-eskwela pud nila aron makagraduate sila og eskwela. Pero ikaw ginauna nimo uyab-uyab, ginauna nimo pagminyo-minyo diha. Unsay natabo karon? Wa mo ka man og eskwela, wa mo ka graduate, wa mo tarong nga trabaho, gagmay ka mog sweldo. So naara natong problema. Kita ray nagbuhat sa atong problema. Kamong mga tao nga dili ganahan nga nay tawo manigarilyo, sakto mo kay ngano? Makadaot jud ang sigarilyo. Number 1, makadaot sa lawas. Karon kung naa kay kaliwat diha or amigo diha nga manabako, manigarilyo, sama karon ang aso padung diha nimo. Okay ra mahingos na mo. Okay ra mahingos nimo. Pero sa tinud-an na niya na siya long-term effect. Unya sir. Na siya long-term effect nga moabot sa 5, 10, 20 years from now gikan nimo pag-inhale anang sigarilyo nga dili ka manigarilyo ay pero sikanhan smoker ka. Mas dako ang damage nimo kay 10 to 20 years from now, 10 to 20 years from now, masakit ka tungod sa tao nga imong gitapad, tungod sa imong kaliwat, relatives nga manigarilyo, tungod sa imong amigo nga manigarilyo. So bisan unta moabot pa unta kag 70, mamatay kag sayo kay tungod ang imong tapad nga relatives or friends manigarilyo, malanghap sa bata, malanghap sa imong tapad. Unsay metabo, imbes mabuhi pa unta kag 70 ka tuig, karon kay na cancer ka sa baga, kay tungod kay nakalanghap ka ng sigarilyo nga makadaot, nga ang imong pamilya, kapamilya ug imong friends na nigarilyo, nahimo na lang 50 anyos ang imong edad. Okay. Sir. Magsige og remind nga dili maayong makamatay kuno ang sigarilyo. Pero nagsige og pabaligya. Kay ngano, gusto sa gobyerno makakwarta. Kay whether manigarilyo ka o whether iban sa gobyerno or dili iban sa gobyerno ang sigarilyo, ang tao mangitag paagi manigarilyo gyud kay kabaw na sila nga nay sigarilyo. Example la. Okay. Iban ang sigarilyo sa tibuok Pilipinas. Kung iban na siya, ang tao kabao muhimo og sigarilyo. So ilan ang himon og illegal. So ang kwarta, ang tao nakakwarta, pero ang gobyerno wala nakakwarta. Okay. Kaya for example, ako maghimo og sigarilyo diha. Akong baligya kay kabaw ko muhimo sa sigarilyo. Okay. Ang gobyerno di man kakwarta. So may pa ang gibuhat sa gobyerno, may pa iyahang i-legalize ang sigarilyo para makakwarta. Kaya ang tao
magbisyo man gyud. Mm. Bisag dili, bisag bawal ang sigarilyo, bisag bawal ang inom. Mingon sila bawal niya gibaligya. Makakwarta man gobyerno kay bisan pag himuon na siyang illegal, ang tao maghimo og imnonon, maghimo og tuba, maghimo og jungle Mangita wine. po ito, ibagi ang tao Mangiga din. jud paagi nga makainom, makasigarilyo. So mao nang nahimo na lang siya og gilegal na lang as makakwarta ang gobyerno. Kay parehar gyapon na siya sa sugal. Ang sugal makadaot ang sugal, pero unsay gibuhat sa gobyerno? Gipasod ang sugal, gihimong pangwarta sa gobyerno ang sugal. Mm. Kay bisan pa og dili maghimo ang gobyerno og kanang panugal, swertres or loto. Ang tao magsugal man gyud. Tinood na. Naay usa ka tawo nga bright diha, moingon dayon. Wa na may sugal sa swertres, wa na may sugal sa loto. Magsugal ta. Bisan pag wala nang swertres ug loto, ang mga tao magsugal gyud, tinood na, magsugal, Tinood na, maghanta, magsabong, Mm. mag Madyong. swertres, magmadyong, magbaraay. Mao na siyang gihimo og kuan kay puslan man ikaw, tawhana ka, bisyoso ka, manigarilyo ka, Oo. manugal ka, may pay kwartahon sa gobyerno kay maoram gyapon magastom gyapon kag kwarta adto sa imong bisyo og sa imong kuan. Sugal pa na diha. So maniana ang gobyerno sa hunahuna nga ato na lang ning himuon og legal. Mm. Kay bisan pa og wala ang PCS or swertres or loto or unsa pa na diha nga sigarilyo og makakahubog, Mm. ang tao bisyoso, mangita og paagi nga makasugal, mangita og paagi nga iyang kwarta waldas-waldason bisag wa na lang kwarta, isugal lang gihapon, bisag ultimo ipalit og bugas, isugal gihapon. Unsay mitabo, wa nay kwarta, wa nay kapalit og bugas kay gisugal. Kaya tao bisyoso, makasasa. Daghan ang dili successful sa Pilipinas. Kay number 1 ang pagtudlo sa ato ang gikan sa atong pamilya. Una, ang mentality sa tao, kanang mindset nga moingon nga, ay, paeskwelahon lang na ako ko ano eh. Kay total, paeskwelahon lang ako high school. Di na ako na paeskwelahon og college, kay ngano, magbuyab-uyab ram gyapon na, magminyo-minyo ram gyapon na. Tinood na. Sila na nay problema na diha. Ay, sige pa, uyab ba na, paminyo ana. Sayop sa ginikanan. Kay ngano, ang mentalidad sa ginikanan sayop, kay ngano, muingon man lang nga, sige, bahala mo na, pag-ibuyab mo na, pag-minyo mo na. Diha na nagsugod ang kanser. Kanser ba? Kana bang ang sayop ba? Kay nga so sa imong mentality, ay parihara na nako, akong anak, ako sa una, nag-eskwela ko, ako ka mag-eskwela, kay nagminyo din ko una-una, wako ka mag-eskwela, karon nag-antos ko, wako trabaho. Sige pod, akong anak pod, pa-eskwelahon pod nako, pero bahalag di siya kauman. Sige, okay rin siya mag-uyab. Unsa netabo karon? Daghang mga pobre, daghang naglisod. Nya ang anak, ang mga anak nimo nitipon pagyud sa ginikanan, bisag mga minyo na, nitipon. Samot na gyud ka pobre, samot na gyud kalisod. Kaya nagtipon ta sa atong ginikanan nga galisod, ikaw nagminyo-minyo pa jud kag dali, nitipon ka diha. Pulos mo pobre. Daghang kayong mga Pinoy nga dili successful, daghang mga pobre naglisod sa kinabuhi tungod sa atong mindset nga ingon ana ba mura bag ato lang gipasagdan ang atong mga anak na sige, okay ra, naguyab-uyab naman, nagbiga-biga naman, nanguyab naman, paminyuan na sila og tinuod na sila nagkaygugmay, sige dili. Ang nakasayop man gud kay dili man gud i-program sa atong mindset ngadto sa atong mga anak nga ang kaning magsigi og uyab-uyab, pwede man nimo sa tudloan, sige, pwede maguyab-uyab, pero paninguhaa nga makahuman ka og eskwela kay moabot ang panahon maglisod jud mo pagpadako sa iyong anak, maglisod mo palit og yuta og balay, labi na ang imong mamag papa wala yuta og balay. Unsay mahitabo? Pobre sad ka, wala mo yuta, wala mo balay. Kay ginauna ninyo ang pagminyo-minyo. Di ba? Unsay resulta karon? Dakong possibilities nga magbuwag mo sa imong asawa. Dakong posibilidad nga magbuwag mo sa imong partner. Kay giuna-una ra ang biga, giuna-una ra ang lawas nung kalipay. Ang lami pa kay na, nindot pa kay na, pero moabot ang panahon nga mugawas ng batasan sa imong partner. Mugawas na ang panahon
mo resulta na ang panahon nga wa na jud mo'y kwarta. Dili na mo ka kontrol sa mga problema. Manggawas na ang tinuod nga batasan kay walay mga kwarta. Wala kay labot ana kay wala kay budget nga sigarilyo, nagbisyo ka, ayaw pa ni garilyo. Way amigo sa bisyo para nako. Og magbisyo ka, walay amigo. Kay lisod kayo kay imo ra kong giamigo kay basin para maka-provide ko sa imong bisyo. Mao nang ako kana ganing maginom-inom og beer nya dili akong gasto. Di ko motunga Di ko ganahan kay labi na akong amigo mo invite ako bay ali diri. Kay naay libre diri nga beer. Mauwaw bitaw ko. Mauwaw ko kay lami katong yarok-yarok diya ba. Yang katong nagasto na to wat kabaw sa batasan nga nagkwinta to ning sis kahambugiro mo da kahambugiro mo dag yarok kahambugiro mo dag yup sa sigarilyo ya walay ikaambag way ikatampo. So mao nang sa na kutob sa nakailan ako dili jud ko dali-dali kayo nga mo apil og tapok-tapok kay labi na wa ko'y kwarta. Mao nang wa ko'y amigo kay wa si ko'y kwarta. Giro mo dag yarok ka, bugiro mo dag yup sa sigarilyo. Ya walay ikaambag, way ikatampo. So mao nang sa na kutob sa nakailan ako dili jud ko dali-dali kayo nga mo apil og tapok-tapok kay labi na wa ko'y kwarta. Mao nang wa ko'y amigo kay wa si ko'y kwarta. Nya unsa ti sumpay nganong lami man manigarilyo boss. Lami ka ng pagpanigarilyo. Kay ang nicotine ani o ang mga chemical ani, ang chemical reaction niya mo panindot sa imong hunahuna. Mapasitive imong hunahuna, nindot kay imong hunahuna. Murag feel nimo. Kuan mo ni siya. Cigarette is a drug. Drugs ni siya. O ba niya tabako mo na? Drugs is moyong kag drugs is chemical nga mopadong dito sa imong utok. Okay. So naa ni siya mga chemical, mga toxins chemical nga makapahimo nimo nga agresibo, taas imong confidence, taas kay imong panglantaw, nindot kay imong luna sa temporaryo nga higayon, sa temporaryo nga oras gipalamian lang ani. Sa katong makarelate ani kato sa mga manigarilyo ay. So mo din daghan ti manigarilyo sir. Oh, so katong mga manigarilyo ay kasagaran yun ana nila ang ilang feelings ana kay bawo silang once igdagkot nila sa sigarilyo thousands of chemicals ang masuyop nimo dito padung sa imong baga musaka dito sa imong kidney ug sa imong utok maghatag dayon nimo og dopamine mao na siya ang dopamine nga naa sa hormones nato naa sa atong utok mubumba na dito ang dopamine. Bisag naguol ka, malipay ka temporaryo. Bisag nahadlok ka, mahimo ka og agresibo. Mutaas ang imong confidence, bisag mauwaw ka. Mao nang kasagaran sa manigarilyo, mga pobre. Dako kay kagasto. Mas dako kayo ang maway sa imong kwarta kung manigarilyo ka. Mukuan ka, minom kag beer, dako gyapon kayo ang kuan kining tsansa nga mosamot kag kapobre kay og imong hunaon ang papalitan na siya og bugas magkwinta ang bugas 60 ang kilo sakit na kay nas buot sa bisyoso nga mopalit og 60 pesos nga bugas ngadto sa iyang pamilya. Okay. Pero papalitan na og usa ka kaha sa sigarilyo. Ang usa ka kaha sa sigarilyo is 120. 120. Oh. So papalitan na ang bisyoso. Ang bisyoso nga tao way ayo. Yes. Kay papalitan na siya og 2 ka kilo nga bugas nga 120. Sakit na gana siyang dughan. Sakit na gana siyang buot bisag para sa iyang pamilya. Pero papalitan na siya og usa ka kaha nga 120 nga sigarilyo. Dali na kayo. Mao nay nakaapan sa tao nga bisyoso. Bisyoso sad nga tao nga moinom og soft drinks, moinom og beer. Or moinom og Jis Imblo. Okay. Moinom og beer. Papilitan na og usa ka gatas nga 200 grams nga gatas para sa iyang anak
Sakit kay na siyang kuan, daghan ka nagistorya, daghan ka nagreklamo, 200 man. Ana may gatas nga 150. Oo. Kanang 180 grams siguro. Okay. Oh. 150 ngadto sa 200. Sakit ka na sa buot sa bisyoso. Imong partner, imong anak, imong papa, imong mama, or kinsa pa ng bisyoso diha. Okay. Sakit ka na silang buot, papalita o gatas para sa bata or para sa iyang partner. Pero papalita na og beer, papalita na og GSM diha. Way sakit sa dugan, kay lipay-lipay. Mao lang daghan kayong mga tao nga until now pobre gyapon kayo. Okay. Kay giuna gyud ang bisyo. Pero ang ilang kalambuan sa kinabuhi, og imo nang tigumon ang imong kwarta nga beer, paliton nimong beer 150 og sigarilyo nga muhurot sad ka og 100. Nahog tag 250 ngadto sa 300, tiguma na every day times 30 is pila man 900 9,000 pesos. Di na nimo makwenta kay dili ka bisyoso, pero bisyoso ka tinuod na ang manigarilyo ay muhurot og Okay. ang bisyoso magasto og beer kada adlaw pinakagamay 150. Ang manigarilyo ay mugasto og 100 kada adlaw, 250. 250 ngadto sa 300. 300 times 30 is I think 9,000 pesos. Okay. Kadako na ng 9,000, pero imong sweldo, pila imong sweldo? Sa usa ka buwan, 8,000 og 9,000 sa gyapon, labi na og below minimum ka. Apilan pa nimo sa bugas, apilan pa nimo sa gatas, apilan pa nimo sa baranan sa kurente. Mao nang moreklamo, moingon din nga pobre man gyapon mi. Pobre gid mo kutob kay ngano, bisyoso man mo. Pangundang na mo og sigarilyo, pangundang na mo og inom. Okay. Sige lang kay mangutang ko. Sige lang kay magbisyo ko, kay naa man ko'y trabaho. Way butanay, kay naa man ko'y trabaho. Dako kog sweldo. Unsay resulta? Malubong sa utang. Mismo gani mga maestra, mga profesional, mga pulis, lubong sa utang. Daghan kay utang. Tunod na. Kay ngano ang mentality sa tao, ang mindset sa tao, once haruhay sila, wa sila maglisod, kalimtan na to nila ilang kalisod sa una. Karon nga na sila trabaho, giuna pa nila ang utang, giuna pa nila ang bisyo. So unsay resulta? Maglisod sila og bayad sa ilang pagpaeskwela sa ilang anak, maglisod sila og pagpanindot sa ilang balay, maglisod sila og data og yuta. So diha na ang laay sa tao. Kay dili man ninyo makontrol ang mindset sa mga tao nga kuan, pobre nga mindset. Katong tao nga dili ka kontrol og utang, dili ka kontrol sa mga Shopee, dili ka kontrol anang mga online sugal, mao nay nakabati sa mga pobre, mao nay nakadaot, mao nay mga toxins og mga mindset. Taan nga naa na sila nindot nga trabaho, naa na sila trabaho nga regular, mangutang, manugal, magbisyo. Ya di na ra ba magpa yaw-yaw sa asawa, dili magpa kuri, di magpa-correction sa asawa, kay sila mo'y matuman, kay sila mo'y breadwinner, sila mo'y nagpakaon, sila mo'y nagtrabaho. Sayop nga mentality, bati nga mentality. Sultian ta mo ang construction worker, dako kay na og sweldo sa gawas. Mao na sila yung mga skilled worker. Mao na sila mga skilled worker ngadto sa gawas nga dako unta kay sweldo. Ang nakaapan lang kay kaning mga tao nga pwede untang mahimong skilled worker sa gawas, dili manarbaho sa gawas, kay ang asawa di mo sugot, kay mingawon ang asawa, di madaog walay bana. Kuyawan sad ang construction worker nga bana, nga mularga sa gawas kay basin unya, iyang asawa harboro ni pare. Mao na siya mga poor mindset, mga pobre nga mindset, nga ang iandar sa ilang utok is unahon ang negative. Dili nila hunaon ang positive nga, what if ka sa? Ang akong pagkamaayo, pagka construction worker, may kay kumukuan dia og may kay kumupile, may kay kumuda og finish, may kay kumuda og pintal. Ako kaning dadon dito sa gawas. Ako kaning kuanon dito sa mo work abroad ka ko as skilled worker. Unsay may tabo,
ang pobre nga mindset na nanasad ni. Moingon dayon na dayon. Ayaw larga dong. Kay dili na ko mada nga mularga ka. Kay mingawon minimo. Bahalag magkalisod ta. Bahalag pobre ta. Basta kuyog-kuyog ta pamilya. Mao nang dili gyud na mo asenso ang usa ka construction worker. Dili sad nimo ma-blame nga ikaw construction worker ra ka diri sa Pinas nga gamay ka kag sweldo. Kung gusto ka nga dili ka i-discriminate or sawayon ang imong pagka-construction worker, kinanglan ang imong buhaton mo work experience ka as skilled worker, mo training ka sa TESDA or unsa nga training skills, eskwela ka og training skills para construction worker, labor or kanang carpenter, pwede rin kayo dako ka nagsweldo dito sa gawas. Anakapan sa mindset sa construction, sige lang kay sweldo nako, asa ra man ni padong ba sweldo nako rong tapos semana, tapos buwan sweldo nako, mag-inom na sad mi ni pare. Nananapod na ang poor mindset, ang pobre nga mindset kay iguman muna og pasingot diha, kaon og utan, sige pasingot utan ra gikaon. Ang gisuyop sa lawas utan ra, Ang resulta masakit. ang resulta masakit, ikasakit na nimo. Wala na kay ikagasto sa imong sakit kay construction worker ka, imbis magtigom ka di ka katigom kay ngano, gitigom na nimo dito sa tindahan, iutang na nimo dito, gibayad na lang nimo dito imong sweldo dito sa utang dito sa tindahan. Ninya, nag-construction worker pa jud ka, dili pa jud legit nga company kay walay health benefits, walay benepisyo sa imong panglawas, og masakit ka pananglit wala kay makuha sa company nga imong gitrabahoan. Ngano man ang construction worker maayo kayong mihimo og balay, building, pero mismo igadto nimo dito sila unsa ilang balay, payag, wa gani mahitchas unsa hinungdan kay walay kwarta, gamay ra kay sweldo. So kanang imong kusog diha, kanang imong gikapoy-kapoy diha pag construction worker, eskwela na og skills training sa unsa diha nga training skills. Ngano man ikaw construction worker ka, ang imong balay bati kayo, pero ang balay sa imong gitrabahoan nindot kayo. Asa man na ang imong hinaguan? Kutob ra ka sa kaon. Ang imong sweldo igo ra ikaon sa imong pamilya, igo ra gastos mga utang. So mao ganina akong giusab, maong giusab nako kay gusto nako ipasabot sa construction worker nga tinuod gi-discriminate man gani ka, paninguha nga construction worker ka, maka-eskwela ka og skills para abroad. Kay bahala construction worker ka dito sa abroad, dako og sweldo. Ang imong oras diri sa pag-construction worker sa usa ka tuig, kitaon ra na nimo dito sa usa ka buwan. Ang akong gusto ipasabot nimo para mo rich mindset ka, puslan man nagkapoy-kapoy kag construction worker, trabaho na lang sa gawas as construction worker. Kay dako kay sweldo, 100 to 300,000 ang imong buwan. Nganong di man ka mularga? Dili ka mularga kay dili mo sugot akong asawa. di ko ganan mo abroad kay akong asawa unya mga bit. Dili ko gusto mularga sa gawas kay mingawon ko sa akong mga anak. What if moabot ang panahon imuhang anak kay sugod karon sa akong pagstorya, wa jud ka mularga, wa jud ka maninguha nga makalarga kas gawas as construction worker, as skilled worker. 10 years from now gikan sa tong pagstorya, 20 years from now gikan sa tong pagstorya, unsay nakita nimo sa imong pagka-construction worker? Wala kay balay, ultimo dili imong yuta, dili pa gyud imong balay, di ba? Oh, what if na pod moabot ang panahon 20 years from now gikan sa tong pagstorya? What if moabot ang panahon imong anak, imong ginikanan, imong partner masakit? Unsay imong ikahatag nga medical? Unsaon imong pagluwas nga imong anak pagpa-eskwela o kolehiyo, pagpa-graduate? Unsay imong ikabayad sa imong asawa nga nasakit, imong ginikanan nga nasakit? Unya wala kay kwarta, kay construction worker ka. Pero nag-construction worker pa ka from the beginning, dito ka sa abroad. Kay bisag construction worker ka, pwede ka gihapon dito as skilled worker, mag-training ra kag pila ka months.
Dako untag sweldo. Makapundar kag balay, yuta, nindot nga edukasyon sa imong anak. Nindot future investment sa health sa imong ginikanan ug sa imong asawa ug sa imong mga anak ug nimo pod insurance. Construction worker ka diri, tagsar kay naay company nga construction worker nga naay mga health benefits ug naa man gani health benefits gamay ra kay kag makuha. Gusto pa mo nga dili usik ang inyong mobile data diha ug ang inyong wifi. Sa sige mo pag-scroll, sige mo bayad diha sa inyong load para naamoy mobile data, magtanaw ng mga katawanan nga mga video, mga sexy nga mga video. Ayaw usiki inyong kwarta sa sige og pa-load. May pay inyong i-follow dire sa akong Facebook kay makat-on pa mo sa kinabuhi. Kay ang kanang sige ninyong tanaw og katawa, pasiaw og mga sexy nga mga videos og mga comedy nga videos sa Facebook, wala na siya sense, wala na siya gamit. Kay di na ninyo ma-apply sa inyong tinuod nga realidad sa kinabuhi nga unsa kalisod ang kinabuhi. Iguman nimo tanaw sa comedy, iguman nimo sa sexy nga mga videos og comedy nga videos o mga prank na videos. Unsay nakuha? Dili na nimo ma-apply sa imong kinabuhi. Unsaon nimo pag-survive para ang imong pamilya makakaon? Unsaon nimo pag-survive para mo success ka, para makahatag pagkag nindot nga future sa imong pamilya? Unsay imong pangutana? Wala na.